ay pinakamaraming numero 1. DYHP Cebu, number 1. DYRI Iloilo, number 1. DXDC Davao, number 1. DXRC Zamboanga, number 1. DXCC Cagayan de Oro, number 1. DYHB Bacolod, number 1. Sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1. RMN, pinakamaraming nakikinig. RMN, pinakamaraming natutulungan. RMN, pinakamaraming advertisers. RMN, pinakamaraming number 1. Jensa, Iligan, Pagadian, Dipolo, Cotabato, pinakamaraming himpilan. Naga, Baguio, Dagupan, Vigan, Lucena, Kawayan, Legazpi, Masbate, Ormo, Tuguegarao, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas, at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Sumala sa atong mabasa sa San Lucas Kapitulo 4 na tudling 16. Unya miadto si Jesus sa Nazaret, diin siya magdako, ug sumala sa iyang naandan, miadto siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, padayon ta sa atong tema, kiwa pamandamahuman, may tungod sa adlawng igpapahulay. Atong gibasa dayon ang Lucas Kapitulo 4, tudling 16, kay mauni ang usa sa mga tudling sa Biblia, ang gihimong basihan sa atong mga igsuon nga Seventh-day Adventist kung ano nga ilang gipadayon ng Saturday o Seventh Day of the Week nga adlaw ng igpapahulay kay ang ato gong Ginoong Hesukristo panig-ingnan man mao nga kinahanglan ato gid siyang sundon.
panig-ingnan, no? Panig-ingnan nga dapat sundon, so kung unsay iyang gibuhat kinahanglan awaton. Pero atong hinumduman, dili na siya ingon nga tanan, no? Tanan nga unsay gibuhat ni Kristo o unsay ilang gibuhat ni adto sa mga apostoles nga gikinahanglan yung awaton. Unsa may buot na akong ipasubot. Sa mga example nga dapat natong awaton na to gyud. Di man yun nato ipangulipas. So, ang Katoliko nga pagtuo, muuyon anang pagtuo nga og unsay gipakita ni Kristo og mga apostol ni adto, awato na to. Kay panig-ingnan man sila, kay nag-ingon god si San Pablo diya sa 1 Corinto 1:10. Nga ingon siya nga awata pugko ninyo ingon nga giawat ko si Kristo. So panig-ingnan. Pero dili sa tanang dili sa tanang ug unsa gyud gibuhat nila ni adto maawat gyud nato tanan. For example, kining mahitungod sa bunyag, sample. Sa una, nagpabunyag si Kristo ni John the Baptist. Unsa man, no? Dako naman po si John the Baptist nga nakamisyon siya sa iyang misyon sa tahas niyang gisangon niya nga mao ang pag-andam sa dalan sa Ginoo. Unya si Kristo manghod ra unom ka bulan niya, mao nga dako na gyud pod, no? Bunyagi si Kristo kay lang-alang o gamay nga dili pa man pod kabunyag si John the Baptist ni Kristo. Kay unom ra gud ka bulan ang kamagulang ni John the Baptist. No. Imagine kung bunyagan ni John the Baptist si Kristo nga puya pa man si John the Baptist. Kung bunyagan bata, no? Kay moingon man na sila nga dako naman bunyagi si Kristo, so kinahanglan dako na pud bunyagan. O ato ning gihimong example kay dili man ni litrahon, kay kung litrahon tanan nga awaton, dili gihapon ta kaawat gyud kung ato gyung awaton tanan. Kay si Kristo gibunyagan ni apostol ni John the Baptist didto sa Jordan. Na kung awato na to tanan, dito ta magpabunyag sa Jordan. Dili diri sa swimming pool, dili diri sa dagat, na kung awato na to tanan. Dayon, si Kristo, diyan tong edad niya nagpabunyag. 30 o 33. Ato lang yun na naon, kay dili magparehas po ning ubang mga referensya. 30 nga tos 33 para sigurado. Yun na. Inanang idara si Kristo gibunyagan ni John the Baptist na kung awaton po na nato, naamay mga dili Katolik karon nga gabunyag og mga 18 anyos pa. Deno ban maabot nag 50 na, kay og dako na dayon ni dawat sa pagtulon ang Kristiyano, di mumurdan pa pud ang 40. 56 na ni dawat sa Kristyanismo, di 50 na pud yang edad bunyagan. So dili gyud maawat, di ba? Hinoon sa temas bunyag ato naman ning naisgudan. Now, kinigong sa Lucas 4:16 nga si Kristo nagbalik-balik sa adlong Sabado, timan-an nato nga niining higayon na ang simbahan dili pa parehas karon. Ambot pasabot, mao pay si Kristo naggunahon na pa noon magtukod sa iglesia. Dayon wala pa gyud ni mapurma og ayo, gani ang gituhuan yun nato nga natukod ang iglesia niadto mang Pentecostes katong napadala ang Espiritu Santo. Before sa Pentecostes, ang gihimo ni Kristo kung sa paghimo pa nagbalay, igor siya naggather sa og mga materialis. Nga naman, kay namili siya og mga apostol, yung mga tinun-an. Gihimo niya ang mga apostoles. Then nagtukod sa simbahan o iglesia.
Dayon nanudlo siya. Yang buot pasabot mo pa'y pagpanudlo niya. Dayon siyempre dili suhito dayon pa ang mga sakop, ang mga apostoles ug unsa gyud ang iyang pagtulunan kay nagnudlo pa man siya. Dayon niining higayuna ang igpapahulay nga naandan kini mang Sabado. Kini mang Sabado. Unya katungdanan po ni Kristo ingon nga usa ka Hudiyo nga muapil kay ang termino sa daang kasabutan hangtod pa man sa kamatayon ni Kristo. Unya kining Lucas 4:16 wala pa man mamatay si Kristo ani. So bot pasabot obligado si Kristo sa pagsunod aning igpapahulay sa mga Hudiyo. Kay wala man muanhi si Kristo sa diri sa yuta aron gub-on ang balaod o balaod ni Moises, kundili tumanon gyud to. Of course, ang pagtuman sa balaod na ay termino. Kay ang daang kasabutan na may termino. Di ba, bisan ang mga igsuon natong Adventist, uyon man sila nga ang daang kasabutan na ay termino. Katong mga ceremonial essence ba? Ceremonial elements o apil ito mga juridical nga wala na sa napulo kasugo katong gawas na ba? Katong mga balaora hangtod rato sa kamatayon ni Kristo sa krus kay gilansang man to. Okay, sugda na bod ang bag-ong kasabutan. Ana, lahi man ning bagong kasabutan. Kining Lucas 4:16, okay, wala pa man mamatay si Kristo ani, sa ato pa ang igpapahulay aning mga panahon na Sabado. Kano man, kay ang ilang gipatunong anang ikapito kay ang balaod mo man to, unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay. Unya ang ilang gipatunong ana, 7th day of the week kung Sabado. So, bot pasabot, ang Jewish Sabbath, binding pa aning panahon na. So muna si Kristo kay tumanon lagi o kuan pag abot niya diri iyang gituman no sa Mateo 5:17 wala siya maanhi aron sa pagguba sa balaod kundi sa pagtuman. Unya katong balaod ni Moises o dala na to ha mayon gay tag balaod ni Moises napulo kasugo og apil tong mga seremonyal. Unya ang ilang gipatunong anang ikapito 7th day of the week man sa ato nang nakatunan nga seremonyal man ang pagpatunong. Kay wala man maghisgot ang balaod nga kinahanglan unang adlaw semana kita musugod og trabaho sa ato pa mubabol ang ikapito. So ang ilang gipatunong ana 7th day of the week Saturday. So kanang ilang Jewish Sabbath kinahanglan matuman na sa iyang termino. So si Kristo so wa pa siya namatay mo nang magbalik-balik gyud siya sa adlawng Sabado pagrespeto ana then nanudlo siya. Pero walay record diri sa Biblia nga nanudlo siya nga niingon siya nga kining Sabado na to nga igpapahulay ipadayon ni bisan sa bag-ong kasabutan sa simbahan nga akong tukuron ang iglesia ipadayon ni wala siya magtudlo ana. Niining higayuna atong gibasa sa Lucas 4:16 usa lang ni kahitabo before sa iyang kamatayon nga nagpakita nga kuan siya kanang faithful siya, matinumanon gyud siya sa balaod ni Moises. Okay, obligado pa man siya before siyang kamatayon kay binding pa maning daang kasabutan, no? Mabitaw tong si Kristo nag-ingon diha sa nagali portion to diha sa kung wa ko malimot Mateo 23 ba to? Kung wa ko malimot nung katong iyang gisaway tong mga magtutudlo sa balaod o mga Pariseo. Ngano man kay maayo lang mutudlo sa ilang sugo, ilang balaod, pero dili maantigo mutuman o unsa ilang gitpanudlo. Diyan niingon siya nga, tumana ang ilang otoridad, but pasabot ilang panudlo, o sadaan ba nilang relihiyon. Pero ayaw lag sunda ilang gibuhat, kay wala man sila magtuman sa ilang gipanudlo. Sa to pa, gipatahod ni Kristo ang ilang authority. Kay sila may authority, sila may silbing Supreme Court sa daang kasabutan.
ang mga magtutudlo sa balaod o katong mga Parisiyo kay sila may laki anang balaod sa daang kasabutan. Mao na. So, nini nagpakita lang nga si Kristo nagmatinumanon sa balaod nila sa daang kasabutan. Then, kung basahon na to ang ubang mga tudlings Biblia, apil pa ng piyesta. Nga naman kay ang daang kasabutan amon to mga piyesta. Pero katong tagna sa Oseas 2:11 nga pahunongon na ilang mga igpapahulay, mga piyesta ug tanan, no? O di nahinumdum ko atong debate nga niingon tong evangelist sa Seventh-day Adventist nga dili ko no dapat gamito nato ng Oseas 2:11 kana bang tagna ba nga pahunongon ng mga igpapahulay, mga piyesta. Kay kung gamiton kuno nato ng mga Katoliko, nga gipahuno na ng kuan, igpapahulay sa daang kasabutan, pahunongon na, niya kay apil man po ng piyesta pahunongon, niya nganong naman kuno tayo mga piyesta, kita mga Katoliko ron. Okay, ang tubag ana simple ra. Ang unsa may gipahunong nga piyesta? Siyempre, katong daang kasabutan nga mga piyesta. Kana mga piyesta na turon sa Katoliko, dili na siya piyesta nga kuan katong sa daang kasabutan, kundi mga bag-o ni atong mga piyesta. Under na ni sa bag-ong kasabutan. Kini atong mga piyesta alang sa mga santos, wala man is daang kasabutan, bag-o man ni. Unya asa man tag gahom ani sa paghimo og mga bag-ong piyesta. Kanang gahom sa simbahan sa pagdili og pagtugot. Katubang basa-basa na nato, sige kanang Mateo 18:18, ang inyong idili idirisyuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Mao na. So kung moingon sila nga gipahunong naman ng mga piyesta, ang piyesta na sa daang kasabutan, kay ang daang kasabutan lagi hangtod ra man na sa kamatayon ni Kristo sa krus. Unya kay naa naman tas bag-ong kasabutan ron. Unya sa bag-ong kasabutan, naa may gahom ang simbahan. So pagdili og pagtugot. So mao na nga kana mga piyesta na turon nga sa bag-o, doon na ni pagtugot sa langit tungod sa gahom. Pero dili na to ibalik tong daang piyesta kay gipahunong naman to. So mao na ang tubag na to atong usa ka evangelist nga iyang gisaway na atong piyesta kanang kutloon kuno nato ng Oseas 2:11 nga gipahunong na ang igpapahulay katong sa daan mga piyesta nya anong naamo kuno tay piyesta. Lahi na atong piyesta, dili na mao ang gipahunong. Ang gipahunong katong mga piyesta sa daang kasabutan, pero kining sa bag-ong kasabutan bag-o ni ato. Ano man kay wala pa biyay piyesta sa una. Sa daang kasabutan anang piyesta ni San Vicente, piyesta ni San Antonio. At ang ipod unya kung magtapik taan ng mga piyesta sa mga santos. Kay naapod tay gigamit nga mga bersikulo sa Biblia ngano nga gagama tag mga bag-ong piyesta pahinungod sa mga santos. Ang usa sa ato lang mo tagaan og sa kabersikulo, usa sa atong gigamit ana kanang naas pinadayag nga aduna kunoy kalipay nga gihimo sa mga tao tungod sa kamatayon sa usa ka kanabang santos. Then naghinatagay silag mga gasa. But pasabot nag-share ba og kuan, di ba? Ang hulaggoy ana kanang nas pinadayag kuan yun na gani but natog sabton mao na ang gisundog nato sa pagpiesta kay gikalipay nato ang kamatayon sa usa ka santos. Kay kanagong kamatayon sa usa ka santos, dag-anan man na matud pa ni San Pablo pinisinglay ng kamatayon nato. Ngano man, kay kung makapadayon ta sa ato mga Kristohanong gimbuhaton, magkapadayon ta sa ato mga Kristohanong gimbuhaton hangtod mamatay ta, kanang kamatayon nato pinisinglay, dag-anan nato na kay makapahulay na ta diha. Di ba kay diri daghang kay mga pagsulay diri sa kalibutan. So mo na nga ikalipay na sa mga Kristiyanos nga ang usa ka Kristiyano mamintinan niya, mapadayon niya ang iyang mga buhat sa pagtuo hangtod nga siya namatay. Mao na nga dag-anan, mao na nga pasidunggan nato sila, malipay ta sa ilang example nga gipakita kanang kaputli og niingon pod si San Pablo diha sa 1 Corinto 5:8 nga sa ulogon ta ang usa ka kumbira sa walay paggamit sa kanabang pan nga naay igpapatubo.
iyang gihisgutan ang daan po ning piyesta sa daang kasabutan, pero iyang gi-emphasize ng bag-o. Ingon siya nga kasaulugan nga bag-o nga nagpahimug-at sa katarong sa tupa kabalaan. So diha po nato nagibase sa gisulti ni Pablo kay kana atong piyesta alang sa mga santos nagpunting man na sa kabalaan. Kay kana bitaw atong gipistahan sama ni San Vicente, San Antonio, nganong gipistahan man nato sila, nganong gipasilunggan man nato sila tungod sa ilang kabalaan, tungod sa ilang pagpaningkamot sa buhi pa sila nga magpuyo sa kaputli. Mo na nga gipasilunggan nato sila. So atangin ninyo na kung magtapik ta ana diri nganong nga nagama tag mga bagong piyesta sa New Covenant na tungod po na kay angayan po na nato himuon. Pagpasidungog sa angay pasidunggan. Pasidungog manggaling ta ni Rizal nga bayani siya sa gamay rang nasod sa Pilipinas unsa pagha ng mga santos nga ang ilang kabayani dili lang sa Pilipinas kundi sa tibuok kalibutan o universal o Catholic no universal no universal man ang Catholic no pang universal ang ilang kabayani. Si Rizal ang iyang kabayani diri lang sa nasod sa Pilipinas o kay bayani man siya diri sa Pilipinas o pero atong gipasidunggan siya na unsa pa katong mga santos nga ang ilang kabayani pang tibuok kalibutan. Mo nang gipistahan nato sila tuig-tuig. Unya asa maggahom ang simbahan ana? Klaro kay na sa New Covenant ka mga pulong ni Kristo. Mateo 18:18 ang inyong idili diri siyuta idili nako sa langit ang inyong itugot. Sa to pa mutugot ang Dios ang Ginoo ana sa langit kana atong piyesta. Kay bisan unsa man kuno itugot og idili, iya man po kuno itugot sa langit. O na aber. So, tugot gali ang Dios sa langit sa unsa idili diri simbahan kana pang mga pundok ron nga sa man na sila. Si kinsa man na sila nga dili motugot. Na motugot man gani ang langit. No basahan ninyo Mateo 18:18. Mga igsuon na ako'y basahon ninyong usa ka history book, no? Ang Church History by Locke sa pahina 9. Kay mao ni ang usa sa napatik sa kasaysayan unsaon nato pag-eksplikar sa dagan ba anang tradisyon nga Sabado o nganong Domingo na naadyoy kausaban. Kay ang mga Adventist moingon man sila wa kunoy kausaban ang kana bang espesyal nga adlaw alang sa mga Kristiyanos. Okay, Church History by Locke. Ilado kay ini nga historian si Locke, no? Sa pahina 9 sa iyang history book, sa salin na no, sa hubad na nga binisaya, no. Mao ni atong mabasa. Ang mga matuuhon sa Jerusalem naghiusa sa usara ka kasing-kasing ug gunahuna. Sa sinugdan nagpadayon sila sa pagtambong sa mga pagsimba sulod sa templo uban sa ilang mga silingan ug misunod sa panig-ingnan sa Ginoo nga misulod usab sa sinagoga. O niya, unsa man to ilang tigom sa sinagoga? Jewish kuan man to, religion man to, Jewish synagogue man to. So Sabado. Man to, katong Lucas 4:16 nga si Kristo magbalik-balik sa sinagoga anang igpapahulay sa mga Hudiyo. Mao na, sa sinugdan. At katubang mo pa'y pagsugod-sugod ni Kristo og gather og mga materyales sa iyang simbahan, but pasabot nato kanang mga ipag-gather niya sa mga apostol, then nagtukod sa iglesia, then wa pa gyud magkumpleto kay ang pagkakumpleto katumang pagpadala sa Espiritu Santo. Niadto mga panahon na dili kalikayan nga ang ilang igpapahulay nga ilado katupang sadaan.
tubang Jewish. So mo giingon diri. Pero naay sumpay. Giingon diri sa Church History by Lux, no? Akong usbon din ipadayon ako ha. Giingon, ang mga matuohon sa Jerusalem naghiusa sa usara ka kasing-kasing o gunahon sa sinugdan, nagpadayon sila sa pagtambong sa mga pagsimba sulod sa templo uban sa ilang mga silingan ug misunod sa panig-ingnan sa Ginoo nga misulod usab sa sinagoga, no? Katong matag Sabado. Dayon sa sumpay giingon, apan aduna sila ilang kaugalingon nga mga panagtigom kasagaran sa unang adlaw sa semana. Anus sila makasimba sa Dios sumala sa ilang pagtuo kang Hesukristo. Mo na. So naagyo di ay kausaban. Kay naaman sila kaugalingon nila Domingo man unang adlaw semana. Unya naa ba ni support sa Biblia na? Kato daing Juan 20:19. Nga pagkabanhaw ni Kristo. Domingo man to. Nagpakita siya sa mga tinun-an nga nagkatigom sulod sa balay. Sulod sa balay ngano man kay hadlok man sila dito sinagoga makit-an sila mga Hudyo nga wala mo dawat ni Kristo. Balay-balay ra sila magtigom. Then pagkasunod Domingo pod, katong nabanhaw na si Kristo, nagpakita gyapon sa nagtigom ang mga tinun-an. Mao gali toy tinuod nga tigom Kristiyano kay walay nasagol nga wala mo dawat ni Kristo o katong mga Hudiyo ba nga wala mo dawat ni Kristo. Kay katong tigom sa balay, mga Kristiyano man sulod dito kay nagtuo man to puro ni Kristo. No? Kay niya itong higayon na wap man sila kaugalingong simbahan. Dayon, katong sa Buhat 20 versikulo 7. Katong atong gisgutan gahapon, nagtigom sila, nagkomunyon. Nya kanang komunyon, buhat man sa pagsimba. Dahil naapag yun, diya sa 1 Corinto 16:2 nga, mag-upiring kuno sila madomingo. Kung gipadayon pa ng Sabado sa Kristyanismo, nga mangwa, di man Sabado ang mag-upiring. Domingo man, basahan ninyo, 1 Corinto 16:2. Okay, mga igsoon, ato ni siyang tapuson ron nga kining timaha mahitungod sa igpapahulay. Although daghan pa kong referensya unta nga angay na tong kining pangkutloon, no? Okay, kuan man kanang usayang pod pero nataas naman kayo di nata makahisgot og laing topic kung ato pag yun ipadayon. Mubasa na lang kog usa ka Kristiyano, no, si Justin Martyr. Kining mga pulong ni Justin Martyr kay ato namang nabasa tong kang Ignatius of Antioch nga disciple of Saint John. Kining kang Justin Martyr atong basahon sa iyang kanabang mga debate o iyang dialogo with Trypho nga usa ka Hudiyo katubang sa Jewish religion kay ang mga Kristiyano lagi og mga Hudiyo magsige nagdebate. O kining dialogue o debate ni Trypho og ni Justin Martyr nga usa ka Kristiyano, nag-ingon siya, We too would observe the fleshly circumcision and the Sabbaths, and in short, all the feasts, if we did not know for what reason they were enjoined on you, namely on account of your transgressions and the hardness of your heart. How is it, Trypho, that we would not observe those rites which do not harm us? I speak of fleshly circumcision and Sabbaths and feasts. God enjoined you to keep the Sabbath, katong Saturday, and imposed on you other precepts for a sign, as I have already said, on account of your unrighteousness and that of your fathers. But Sunday, on which we all hold our common assembly, because it is the first day on which God, having wrought change in the darkness and matter, made the world, and Jesus Christ our Savior on the same day rose from the dead. Umuna nga ang Kristiyano Domingo na kuno first day of the week. Kung wala kuno ta kahibalo, ipadayon pa kuno nato tung sa daan, no? Wa na ko higayon nga ma-explicar kay wa na mo tay panahon. So
Estiman ininyo nga ako ning gibasa ninyo kay actually no naani sa mga church fathers mapamatud-an pagyudugdaghan para mo research mo. So wala man tayo igong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mama Mary, uban na sa mga kadagkuan sa atong simbahan, kini ang inyong ubos nga alagad, Silbert Dondoyano Sr. Alias Veritas, hangtod sunod higayon. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN.